Subay sa issue sa overpricing sa tourist attraction sa Bohol, immediate closure ipatuman sa Virgin Island sa pagkaon ug ubang tourism activities. Samtang task force giumol aron mususi sa issue sa pricing sa mga palaliton, dili lang sa isla apan sa ubang lugar usab. Ani ang report ni Nico Sereno. Kagahapon nangunay si Panglao Mayor Boy Arcay pagduaw sa Virgin Island pag-imbestigar sa kontrobersiya sa 26,000 pesos nga bill sa mga turista nga gikan sa Leyte. Gitino ang insidente nganong ingon adto kadako ang nabayran sa mga bisita nga moabot 13 raman sila tanan, ingon man ang presyo gyud sa baligya. Nakigtigom usab ang mayor sa Municipal Tourism Council ug DILG kabahin sa issue. Sa pamahayag sa Tourism Council, girekomendar nila ang immediate closure sa isla sa mga food vendors ug ubang tourism activities sugod karong adlaw. Apan may andamon nga food street ug night market sa Panglao Plaza isip temporaryo nga kapanindahan sa mga apektadong negosyante. Sa statement ni Mayor Arcay, pinaagi sa social media, gipahibaw niya magpadayon gihapon ang island hopping operations ingon man sightseeing. Ang DENR mipasabot nga ang Virgin Island parte sa Panglao Island Protected Seascape. Mag-meeting na yun hapon sa mga board members, sa mga stakeholders, sa DENR, sa taga-DILG para ma-address yun namo ning problema karon. Kay dili lang ni mooy problema kundi tibuok system sa tourism nato mo'y akong itukion kay nakita yun namo na nagpahimos gud sila. Samtang buot sab sa Provincial Board nga mahibaw-an ang presyo sa mga palaliton dili lang sa Virgin Island apan sa tanang tourist destination sa lalawigan. Pinaagi sa usa ka resolution, muumol og task force aron mususi sa pricing sa palaliton. This is a socio-economic issue, meaning to say nga dili lang ang usa ka sektor ang apektado niini kundi tanan na including our environment, including our people no nga namaligya. Ang usa sa mga nagnegosyo sa lugar nga si Fidel Clenista una nang mibarog nga miabot og kapin 26,000 ang presyo sa gikaon sa mga turista tungod sa kadaghan sa ilang gi-order. Daghan ang gis nako ingani diriway ang reklamo kato ra gyud na siya reklamo ingangyo pag siya discount na mao kana. Pili sa pili siya di among gitagaan sa iyang dili among giluto. Samtang sa gipagawas nga statement ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, gipahibaw sa ahensya nakig-alayo na sila sa Department of Trade and Industry kun DTI. Mato di Frasco, importante nga ipatuman ang reasonable pricing standards aron maprotektaan ang mga konsumidor. Mupahigayon usab ang DOT og training sa frontline tourism workers and stakeholders aron maprotektaan ang kinatibuk-ang tourist experience sa isla. Uban ni Godfrey Rilien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.